problema kayo karon. May problema. May problema ni mo. Ang problema diya, sige tawa ang problema. Problema, uy. Ayaw na ka sa pagpungutana sa kuwag. Say problema na ako. Ito yung problema ni mo. Dagan niya yung problema, uy. Dagan, uy. Ay, dagan yung problema karon na mo sa una mo, uy. Problema nagkagkuan, pakaon na mo. Dili man na may problema. Gulay ang problema. Gulay sa kuwaran ang problema. Ay, nakapungutana na. Maipid yung takakaroon. Pangutanon ko nimo. Ano naman masida? Oo nga, usay pala ito nimo. Hindi ko kaya uto ba? Uto. Aluto, Problema siya kay walay ka ang luto. Isda. Naglugak naman ko dato gani. Nilay akong problema. Nga namangutahan naman. Ito kung taas ang pansit. Ako ramang. pansit. Ay, Francis na to sundan karon. Abas na nila abas. Nga, uning bata ba? Mag-apil-apil ba sa akong problema? Dili palitisida. Ako masturya, escritor na Ay, TV. Hapit ang Pasko. Wala palitisida. Ano pa rin itong isda? Ano pa rin itong isda gabi, bibi? Pansit apple. Apple pa na palit po, apple, eh. Lain akong problema lagi. Ano po kan hapit-hapis Pasko. Zero papa, zero. Masayro, eh. Kanunay matala masayro karon. Sige na uli lang kong bakay na mingaw man ko sa inyo karon. Alay sabi, halog sa akong papapi. Oy. Ako ning anak di ay. Si Sofia, lay akong problema. Di na ako mag-istorya kung siyang problema. Ako, ranim eh. Mutana pa mangkaw eh. Hindi, mutana tarom kabalo punta. Ay na pangutana, oy. Uy, sama na ko. Samad, sabi agi ani na samad man ni karon. Kaya, Ato sa dito katulong sa dato karon. Ano naman pa YouTube? Utol ako, utol. Oo. Akong problema karon di yung katulog ani. Isi, alam ko tapay. Isi. Oy. Kuya, tambalan man nato na karon. Hindi lang akong problema ba? Di dyan yung matambalan. Lipalit dito tayo mga. Hapit na ba Pasko? Pasko. Hapit na Pasko karon. Palit na, tutoy. Ang palit napalit ba akong bibiron, para ba to sa ako akong anak, Pati mangudi mo ba? Ay, kahit siya, tapi dia palit. Nga, di ba tayo makaintandaan, ani karon? Di ba tayo makasinabot? Pada ular. Kasabi na color, anak, karon. Tudong. Nga, pasimilangalan pa, di mo imangod. Ikaw mo agi, anak, karon, no? Kadaghan naman yan ang nagsulat-sulat karon sa katong kabumbungan. Nausa naman atong balay, Ular na tanan. Haluin na kayo, haluin. Di ba ito makasinabot-sinabot, ani karon. Ako, hapon, ikaw insigo sa mani karon. Sanditan na ka nila pwede isyan. Tapos nakwakwak. Okay, awad yung ko na, naku yung problema karon na. Nakwakwak mata, anik kwakwak. Ay, di ba kasi ko ito wak-wak? Uy, adlaw man karon, madlog man ang wak-wak man sa adlaw kay... Ay, diyak man kayo karon. Ningit ako, pakingit. Sangit-ngit sa siguro, masiguro diya sila maglupad-lupad. Anta ko pagpakaantaw. Sabi lang daw wak-wak, kaya kumangdakpon, bi. Alak ko kaalok. Nadlok, uy. Madlok ka ni kong wak-wak. Watang ko ako ato ko na. Atong kwan mo problema karon akong balikan to akong problema ba. Ay akong anak na karon shout out sa akong anak. Uy, maulaw man akong anak, uy. Maulaw, uy. Uy. Ay sakit sa papa, pi. Wala yun ang problema yun. Basta muduli akong mga anak ba. Marami akong wadan sa akong problema, uy. Basta maabot kayo, huwag ka sa trabaho, huwag ka sa luya, kapoy, mawala akong problema. Hindi na mag-diskut anak, na wala akong problema. Uy, marita